Tuwa man to siya sa ilang matoy bay. Makikita mo to siya ni Senior Silvio. O di ay? Tuwa mag-islilay. Mabitaw akong gihuwat. Kay kung sa resulta sa ilang lakaw. O, inoon. May muntong manabi si Paring. Agod, di ko mabala ka. Kung si Don Silvio mo yung ikatubang, mas mabala ka ko by dimit kung si Marlon mo yung ikasulti. Kaya kanas Marlon, bauhag na. Kana yung iagaw. Yabag kayo na mga tarungan. Bauhag kayo na dako. Bitaw bay? Nakamatikod ko ng Sir Marlon. Nga yabagon kay musulti. Murguas lugar. Di lang ako apason. Waton ko lang siya din eh. Di kagikan. Bay, Ay, dito kong David, katubang bata nga gisugo na ko pag duol sa kanding. Naimuot mo lang gyapon ko hangtod karon. Ya, giduol sa kanding, ya, giyapuha pang kanding, ya, midagan. Sa diyang balikusan na unta niya spesya ang liong. Hangtod karon, naimuot gyapon ko. Pero, nakapungutan ako. Kung sa kayo may tabo, no? Kung madakpan na ang kanding. delikado gina bay. Gubot gyud na. Og madakpan ang kanding. Kay kanara bang duha ka mag-agaw? Sige gyud sila away ana. Tungod ang kanding. Nya si Ma'am ra bagyod. Buang ko ra bagyod siya nga may labot gyud siya ng kanding. Doon narabasan ni katarungan akong pagumangkon. Mao gyud. Nibuong ko anang ma'am. Pagkadako ani ilang yuta dinhi. Unya. Bahala na lang kuno seg di bahinan. Kanay nung kanding mo ilang gilugan. Sao man by dimit, mo man tugon. Mao man kanunay hisgutan sa inahan sa wa pa mamatay. Bukana. Hay kabililhot. Ang kanding, ang pamiyuta. Ani na lang ta mo. Tagad anang bahina, bay. Dako kay nang tukiunon sila rin na ibaw. Ay mga buta nga. Wa na to masabti. Ay, sila rin nakasabot kung ano na. Ano si Don Silvio? Tuan na gahapon ra. Ngit-ngit na magito gamay nga nigikan ni angka sa motor ni Nubasyo. Mga ba? Sa may tugon sa doon ni Marlon. Bahay ni ang paring og ni Isidro. Sus, isuga ning ang paring sa. Isukol gid tinubagay ni Don Silvio ug ni Sir Marlon. Murag karang pamangka eh. Ang sukol mo ginas ang paring. Sa una pa man na, di pa na makopil. Kung unsa man ilang gilalisan, bahay sa yuta? Dili no yoy. Unsa man? Dili man bahin sa yuta ang ilang gikabingkilan. Unsa man day? May tungod man sa pag-istar ni Mamang Paring dirig dugay og sa kanding. Malditaha diyan ang Mamang Paring no yoy. Oo, di ginapakopil ng pataan lagi. Sa una pa gina. Isog kay na. Musukol kay na nila ni Don Silvio og ni Marlon. Pero noy, Saan? ang pung ni Mamang Paring ba mao jud nakapamata na ko noy. Matuog na kapag sulti na ang paring kanya. Dili ba ang giingon ba? Ah, Nga bisan pa kunog patyon siya ni Silvio og ni Sir Marlon, bisag makatubang pang kanyon siya katubangan oy. Di siya madlok mamatay. iya. Oh. Mao gini ang giingon oy. Sugat. Kay iya jud kuno barugan ang iyang katarungan. Ang suga gina ang paring. Sukol gid. Patila mo kaliwat ang tawa bayan agud. Bitaw ni no. Wa din katingog si Silvio oy. Si Sir Marlon milingi ugod. Ako sa toy. Ako sa gilaban ni Munday sa balay. O kasaba. Ayita. Ngano man oy? Ay nabaw mas Munday. Nga nakapilapis ako pangasaba sa mga tao dito. Pag pangasaba ni Don Silvio. Mora sa kuno kong korek. Ay ato noy.
Katubag ato yung tungkil ni Yorsibyo. O lagi. Sige si pangasaba si Munday, gigutom na lang ko balik, muting busuga ang tanak ko ato. Nag-snack pag gumi si Don Sibio. Basta gutom. Ang asawa tao na ang baba, mo rin lumot sa mungaan. Ay, ito na po Ang asawa. anak na babae na yun. Labi na, idadidara na sana sinang Munday. Mga lagi, nagminumpos. Ay, ito. Pero, Medidyo, pero Ano? sa ito, ano ba? Ano? Hapit na biya ni Kaslon Slaklak. Oo, kaya ba? Ang buwan na. Turukan ko ni pizza. Awap ano'y pizza no'y, pero sa sunod buwan no'y, paibaw niya tika. Kaya problema natin. Kanang okay ba na si Laklak? Boy? May buta na tayo. Bilib ko na. Mao lagi, buutan lagi ang anak. Pero ang amahan, bati pagbatasan. Sili dimit. Sige lang bro. Total, di man na mo puyo ni mo. Si Laklak man. Oo noon. Kaning toy. Sa man si Marlon. Sukog yun sa akong anak. Sir Marlon, Oo. kaguha man no'y, pero mura lang nahiubos. Kay, kini bang mahigugma ta ba? Likay-likayan ta, di biya lalim. Akong anak ko. Huwag yun yung patasan yun akong anak. Noy, ayaw gunungig tambag si Heli, Noy. Ipatagad si Sir Marlon. Or malipas itong agawon ba? Malagi. Kamsay ko yung akong asawa ko. Masuko mo na mo pabor kong Marlon. Unsa man sana sinang Munday, oy. Di nun siya ganahan na. Nga si Helen maminyo ni Sir Marlon. Abi ni mo, Noy. Si Helen maminyo ni Sir Marlon. Murag yung muna kadaog og sipsik, Noy. Napo kay gayon. Ngayon ta. Minuto na. Sa akong sa akong asawa nga mo rin utok o guno. Bintahan lang tutog na utok sa bulinaw, Noy. Kaysa guno. Mga Gustong tanan ko to nga si Marlon tayo mabana ni Helen. Sus, ninduta ka na. Makumpare mi si Don Sibio. Oh! Naramdan ano niya. Unsa ba mo gidugayan na na? Kung maminyo na si Helen nga to ni Sir Marlon, si Sir Marlon, magtatay na nimo, kundi magpapa. Kay dato naman ka. Mahalag yung tatoy pero si Munday, gud masuko mo kung pabor kong Marlon. Ito yung Munday. Ipakita mo pagkahari sa panimay, Noy. Amahan ko ka. Miss Munday, maga niya unahon ako pagpito. Kuno, naramdan na, Noy. Ako ipakita niya nga ako hari sa Panimalay. Kuno, naramdan na. Kanang mga asawa, mga rayna na sila sa panimay. Doon na sila katungod pero gambay ra. Di pareha mo, nga amahan. Doon na dyan kay katungod sa panimay kay ikaw, guyaman. Ikay ni kayod. Naning kamot ka nga, magbugwal ka sa yuta din sa atong agawon para ipalamoy ni Munday. Ya si Munday, nga naon laga, pagkaway batasan. Ako may mong gikuan, oy. Ako may mong gikumot, oy. Noon sa naman yung taon ka. Kan na ginay, kuan na ginas Munday. Ipakita mo pagkamahal. Naghanar bang mulabay, Drebon? Balaka ko ba tingalig na makamatikod nga naa na tong kanding. Oh, na tidak kuyo gyud. O gani. Mong ato gyud dayong dalion na ato plano dayon. Usa ka tong pagbuhat sa tangkal ba sa kanding ba? Para natin kabutangan. Oh, lagi mangita na tag materialis. Kilisod kayo, atay ka gasto. May kinahanglan man kita kwarta ini. Manghom ka ta ka. Kinsa man sad? Kinsa may amigo na to nga naay kwarta? Mao na din ha. Iwa tay kahuwaman. Ay. Nay pagi ay. Kinsa man? Kanang tangkal nga atong buhaton. Piling kay natong hinduton. Masalikon lang. Oy! Anong likunon man? Di ta magagastog dako bon. Kung kita ray mabuhat. Oo, bito. Kana na lang. Kawayan na lang atong buhaton. Nya ligunon lang gid nato. Kanang ligon nga kawayan ayan ang gabok. May pa, manguha tag kawayan para langsang natong paliton. Mao na diha. Sige, ikaw na lang pangita dito kawayan. Na may daghang kawayan din na sa atong mga silingan. Ano ako man ikaw di ay.
Naon sabi ako lang unang bantay din he. Unya samtang mangita kag kawayan ni nagabot din he. Ako na say mulakaw. E tingali unyag dunay makalili diha. Ah, sige. Nya. Asa man ta mga kawayan? Kisa man ay kawayan andre. Sino'y pilis daghan na siyang kawayan. Pero layo kayo nas guod. Saka pa kas bukid. Saka na las bukid mon. Paita sa bana. Yan sa man, di ka. Adto na lang ka ilang may tensyo. Ay, kag tulo ka boss. Kanang guwang. Paitas tana. Si Nidincio katong amahang floor. Kinsa pa man laing tensyo di ay. Oh, good. Kaysa mag-adto-adto pa kag bukid, layo kayo. Reklamo ka. Naidool kay Nidincio. 5 ko nakapunuan ng iya. Diha na lang kay dool ra. Sura sa daan na imong gihangyo ba doy? Maglisod mo sa daan na asad? Unsa may nakalisod na mon? Ha? Kubo biya kang kontrapartido man ang Nidincio. Unsa may kita gana nimo? Uy, daganan gud oy. Unsa biya ka eh? Ayaw gunaw na nga kontra mo. Imo ba nang umabot ugangan? Sabi ako eh. Nagiunta. Pero Ay wag yung kay hinungdan nga pagkaumagad. Madinumtanon ka man di ay. di ko madinumtanon. Saan magana si Nidincio igihan magayo? Di mo ko paduulon sa anak. Ay mahimo lagi namon. Samtang tuwa ka dito, wato ka. O niya, nana ka sa tubangan niya. Adritsunin mo imong tuyo, mangayo kag gawayan. Sura ano naman ka man. Ay sus, taon sabi ka. Ano bilang mga amahan. Maningka magina, labi nag waka mo yun eh. Ang imong tuyo may isulti, ina mga kagawayan, maura na. Sura ano eh. Ya di ka gugukdog pinuti. Ay di, lagi. Basta ang imong tuyo, kawayan lang, mangayo ka. Ay ka, doon ako ha. Nakuha to. Mag-ilis ako. Kana di ay. Maho na kong tao oh. Ilis ako good. Apa di ay. Sura ano eh.